Hello mga papang din ha. May gabi ista na no. Naanapod ni papang. Matsoy no, matsoy may kay bugnaw kayong panahon na medyo kaulanon pod basun dili ra pod ni maulan. Unsa man ka sulti pang karong gabi una pang? Sa karon okay ra kay malami ang panahon dayon taway po ng pangunahuna. Dili libog ang pangunahuna ba maayo. Okay. Ang imong chicks. Okay ra. Kasi nalibog to imong chicks ba? Pero mamente tong okay. Si Hani ba? Si Hani wasig nalibog do. Okay ra siya. Okay ra. Naro siya sa maayong kuan ron. Mayroon. Sitwasyon ra. Ayaw mo si maing kamot. Lain naman. Lain na maing kamot. Pero lain po na ko apang no. Mangutana lang ko, mas lami ang mupuyo sa kinabuhing ko ano. Kana bang walay inom, walay bisyo, mas lami no. Dako kay di pa siya lami gyud. Kay ang pareha ko nga wala na sa inom, wala na sa mga kinabuang. Nakita na ko akong kinabuhi nga maayo gyud, maayo. Dili libog pag mata sayo, presko kay una-una, dili pares kaniya nga akong kaugalingon libog kayo. Pag mata labad ang ulo kay kaning natsobran sa inom. Pero karon gamata ko ron nga kuan gyud asway. Lami ang pagpuyo nga nasa maayo. So, giunsa nimo na pang, giunsa nimo na nga na-maintain nimo nang kuno kanang dili na kamo bisyo no. Dili na kamo inom, dili na kamo druga, palayo na ka sa imong mga barkada. Unsa imong sekreto pang, unsa imong mga moves ba? Unsa imong mga gipangbuhat nga malikay ka na no? Ako na siyang nabuhat no kay Giunsa nimo ba giunsa? Gikuan ako na siya gyud. Adlaw-adlaw gyud ako ginatrabaho gyud kay ako na magud na panglantawan ang akong kaugalingon sa una nga nako sa puno sa bisyo. Wala gyud libog ako panguna pero karon kita nako nga ang ako panguna ni okay ba ni maayo dili libog dayon. Og naay mga tumpok-tumpok di na po ko maglaway gyud nila balag unsa pa nakadaga unsa pa nakabugnaw ra og kalami ang ilim di na gyud ko maibog nila kay ako na lagi sumala sa gingon na panglantawan ako nga pagbisyo ko labis pag inom. Grabe gyud pagka sa tama na kay sa ilim nun diri magtupog layo magtupog mga kasadyaan para mo pahubog ra gyud ba. Pero mao lagi ang pagkabuntag ako riya poy magasol. Mao na inanala ko ka grabe sa mga So bisyo-bisyo. iwas ko ka sa mga tao nga gainom, pang-inom tapok-tapok pang. Mao ginaw. Laylo ko ka na kay matintal na kadto. Mao gina ako ginabuhat pag kita ko na yung mga gainom. Palay na lang ko para dili ko nila mabira kay magsikop pungko po ra may posibilidad na nga magitan lagi ko nila. Kay kanira bang tao nga na-influence sa inom, kulit kayo. Pugson gid ka. Ano ba? Nana atong batsoy pa ko. Ana. Si padayon nun lang nato niya to istorya ato sa ning kuno ng batsoy kay baling lamian Ay salamat. Apoy Iwaning dagan pang. kasi pang apoy paano? Tusino ni papang ni, tusino. Tanawan ning ulay bisyo, kaon na lang. Ha? Tanawan ning ulay bisyo, kaon na lang. Food trip lang. Kaya og makabisyo. Ma-enjoy pa ka no. Kaya ang gabisyo magulib na sa inom, di na magud mo nagkaon. Sakto. Tanawan ni. Labi na sa droga, wa gyud. Way ganam kaon sa pla. Abaliw ko bang. Sa pla no, igo na lang sa imagine ba. Pero ang lawas, wa na guba na kayo, baliniwangan na kayo. Budlot pa ng mata. So iwas ta na mga papang no. Ang ato salamat tas Ginoo nga naigrasya. Sama ron no. Batsoy lang na pero ako kay namong pasalamat na sa Ginoo no. Nga normal na ang pagpuyo sa kinabuhi. Mas maayo ang normal gid pang. Lahin ta bang.
Mas mayang normal bang. Lami mas mayo gyud, lami ang normal. Sa ngalan bala, lami gud ang normal kay sa ngalan bala nga abnormal wa Wa gyud gyud lami. lami. Wa gyud lami. Sa inyo na mga papakaro, di ba? Kung abnormal ang lakaw, gyud lami abnormal man. Labi na sa bisyo. So atong gisgutan ang bisyo gyud no kay mauguri siya makaguba gyud sa kinabuhi sa tao. Sa imo pang unsa po na ang bisyo unsay kadait sa excuse kadait sa bisyo pang wa gyud no. Excuse me. Para nako sa ang druga. Sa usa pa kalami nga pagkaon ni butang nimo sa lamisa, di gyud na makaon. Ah, Kay ang tao nga nasimple sa druga, di ganahan makaon. Kay alagi ang una-una ang kaugalingon puro rasuyo pero karon kapuyo ko nga normal, kapuyo ko nga malinawon. Lami unsa ko ganan makaon, makaon na nako. Sa una, sa usa pa na kay lami nga ipagaw sa lamisa, di gyud makaon kay mao lagi. Kay basta ang tao nga nasimple sa druga gyud, wa gyud ganang ikaon. pinood yun. Ako sigunda ko kung ano kay experience mo na ako na sa una. Kanya mong vlog mga nangagi na ni namo nung mga experience. Then karon wala na magabuhat na nano. Mga bag-o na kinabuhi. Kay excuse. Kay kaning akong vlog lakaw ni para sa kabag-uhan o para sa kayuhan sa tanan. Hatag ko mga sharing kami para ma-inspired po ng uban sa pagbuhat o maayo sa ilang kinabuhi mo. Nga posible dahil kayo ang pag-iwas sa bisyo. Kaya bang? So mga papangga, mga untag batsoy, ano, Then dugang nako katong kasi dugang nawo to sa gawas nga ngatod karon kapadayon riya mo sa ilang kinabuang may mo likay kundangin na ninyo kay wala gyud padulungan nga mayo na guba sa kinabuhi ra gyud ang madangatan ninyo likay na iwas bisyo gyud. So daghan kayong salamat mga papang no sa inyo ang pagpaminaw. Akong usbon lakaw kini para sa kabag-uwan alang sa tanan. So mga untang tanan batsoy ninyo da dinhi lang mi kutob daghan kayong salamat sa pagpaminaw manginaot mi nga naapod mo na po karong gamiuna sa mga sharing duha ni papang. Ikaw bang unsay mag last mo nga mga istorya? Ano lang balik usbon ako pagbago na Moray Mayo. Okay. Thank you. Bye-bye. God bless us all.